good morning mga igsoon. Have a blessed day to each one of us. Anyway, gikan pa ko nag-jogging mga igsoon. Malipayon kay ko sa akong pag-abot kay naka-pray ko sa mga balay nga akong magian, nag-release og blessing. Nindot kay mga igsoon pamati nga makaampo ka sa mga katawhan. No? So, and then pag-abot na ko diri sa balay, nakahuna-huna rin ko nga mudasig ninyo na pod. Ganahan lang ko mga igsoon. Nindot man gud mga igsoon nga sayo pa sa buntag kanang mamlandong bitaw ta. Pulong sa Ginoo aside nga mag-pray ta inig mata. Maayo pod nga kaon tadaan ba pulong sa Ginoo sa dipatang mahaw, no? So nindot kay siya. So ning taknas kabuntagon mga igsoon, gusto ko maghisgot mga igsoon about unsaon bitaw unsay atong response about sa atong response ba this quarantine. Kaya akong nabantayan, akong na kuanan gahapon, confirm gid siya mga igsoon. Ako'y nabasahan nga is na-extend ang quarantine to April 30. So kuan siya mga igsoon. So ang uban na ni reklamo ngano may dagang why ba dagang question nganong gitugutan nganong ani. So for me mga igsoon, mas mayo atong palawman nganong gitugot ni Lord, nganong unsa kay purpose ni Lord. For me, maybe napay purpose napay gusto si Lord nga ipabuhat nato nga wala nato nabuhat. No, napay gusto makit-an si Lord nato while nganong mauna nga gi-extend sa niyang quarantine, no. So ning taknas kabuntagon atong hisgutan ang usa ka tawo mga igsoon nga unsay iyang response sa nahitabo niya while na siya na undergo siya quarantine sa Ginoo, no. But before that, I just want to invite everyone to subscribe my channel, okay? Kristohanong Mabungahon. And then, if you want to follow my page, gusto mo mga pagdasig, mga igsoon, gusto mo mga Word of God ratanan, pagpahinumdo, mga reminders, mga igsoon, naasad ko page, mga igsoon, Kristohanong Mabungahon gihapon, no? And then, once again, the reason why I vlog, the reason why I share the Word of God, I encourage is not to become famous. Gusto lang ko mga igsoon nga mudasig. Gusto lang nako isa ang ngalan sa Ginoo. Gusto lang nako mga igsoon nga ipa-viral, ipa-trending ang pulong sa Ginoo kay mao gini ginahanglan nato. No? Amen. So this morning mga igsoon, mag-iskutan ni usa ka tawo. Sa atong previous video nga akong gi-share mga igsoon, kung anyway, salamat din sa mga subscribers, no. Kung naka-subscribe mo, nakakita mo mga igsoon, naka-view mo na ako gi-share about ni Pablo ni Silas sa quarantine sila sa prisuhan, no. So wala nakahibaw kani si Pablo, Saulo ni siya sa una. So sa Saulo pa siya gi-quarantine po ni siya sa Ginoo before siya nahimong banggiitan, nahimong dinihugan, isog kay nga lagad sa Ginoo, gi-quarantine niya sa Saulo pa siya. So nahitabo ni siya mga igsoon. Ako lang ning paspasan, amo ko'y Bible diri. Ako ning gibasa ganina pero taas na kay siya, no. So nahitabo ni siya mga igsoon sa diyang sa kadlaw mga igsoon si Saulo naglakaw sa dalan paingon sa Damasco. And then gusto siya magsigpang lutos. Ang himong gud ning Saulo mga igsoon is usa siya ka great persecutor, grabe, no. Iyang hulgaon nga mga nisunod ni Hesus, iyang patyon, iyang prisuhon tanan. So while naglakaw siya sa dalan paingon sa Damasco mga igsoon, ning kalit og hayag ang langit. And then naitingog nga ning ingon, Saulo, Saulo, nganong ginalutos mo ako. And then miingon siya, kinsa ka man? Hagsa siya dito, hagba. Ingon ang tingog mo, ako si Hesus nga imong gilutos. Bangon og lakaw ngadto sa syudad, tudluan ka sa angay nimong buhaton, no. So mao to mga igsoon nga si Saulo na surprise kit sa man tingugan ni first time sa kinabuhi mga igsoon, naka-encounter og nato ning hayag. Din pagbangon niya mga igsoon, ngit-ngit ang palibot kay nabuta di siya, wa siya kakita. So giagak siya sa mga kauban ngadto sa Damasco mga igsoon. And then gidala ngadto sa dapit nga gi-instruct atong tingog ni sa Ginoo mga igsoon. Din pag-abot niya dito mga igsoon, wa siya kakita, no. 3 days wala siya mukaon ug moinom, meaning 3 days na quarantine si Saulo atong time, no. Then ang nahitabo sa iyang pagka-quarantine mga igsoon, gitudloan siya sa Ginoo og sound pag-fasting. Kung wa siya nakaagi og quarantine mga igsoon, wala unta siya naka-fasting, no. So tungod atong quarantine mga igsoon, naka-fasting siya 3 days, wa siya mukaon, wa siya moinom. Kung basaw na buhat 9 sulod sa tulo ka adlaw dili siya makakita ug wala siya mukaon o mainom, meaning nagpuasa siya mga igsoon, no. Nakakaton si Saulo og puasa ni nga time mga igsoon, no. And then sa iyang pagpuasa mga igsoon, gihatagan siya og revelation sa Ginoo nga mao'y naghatag niya og right direction. Kay ngano man kani si Saulo, salbahis ni siya. Mura daw nig ako matud pa sa uban nga mga preacher nga nakadungog sa akong life, sa akong history, sa akong kinabuhi. Mura daw ako si Saulo, salbahis. Ako sa una persecutor ko. Ako nagluto sa mga nag-Bible study diri, nag-Bible sharing,
overnight and prayer meeting, ako iglutos nila, ako silang balikason, ako silang hinginlan nga mopahawa, ako silang batuon mga igsoon. Mura ko si Saulo daw before ko gikuha sa Ginoo sa ngit-ngit. So mao ni mga igsoon nahitabo mga igsoon nga si Saulo mga igsoon na nakakaton og pag-fasting, no? And then during sa fasting niya mga igsoon, gihitagaan siya og right direction sa dalan nga angay niyang laktan. Mao to nga nag-start ang calling ni Pablo dito dapita. So mao to nga gitawag na si Pablo din na siya Saulo. Now, para nato mga igsoon, dili ko ningon nga mag-fasting, tabat I encourage you. Basin, no? Ako na bantayan karon sa quarantine season na to mga igsoon, nay panic buying, no? Ako na naka-receive ko og message yesterday, text message nga ang dito daw sa ilaha 1 day 1 sa may part sa Luzon. So grabe, no? So hindot kay higayon nga naay kananan nga wala tay makaon, hindot nga mag-fasting, no? I encourage you mga igsoon. What if suwayan ka nato, no, nga sig 1 meal lang ba magpuasa ta, no? Di ta makaon kay mao ni siguro wata kay ba mao ni tuyo gi purpose ni Lord nga nung naay panic buying, kay panic buying limitado ang pagkaon. Dito ko sa naka-experience me akong asawa mga igsoon, tas kay linya din limitado ra ang ilang ihatag bitaw, noodles, dilata, lahi ba. So dili na usual nga mag-grocery bitaw ka pareha sa una nga sa pila imo kan pang paliton, no? So limitado siya, meaning gusto sa Ginoo bitaw pud nga kontrolado na tong pagkaon. Siguro gusto ni Lord mga igsoon, for me lang, no, gusto si Lord nga mo spend siguro tag time niya in fasting even 1 meal. Kaya man siguro, di ba? Kana bitaw mga batan-on di ang nagtanaw, kita bitaw usahay kung mangluod ta, kaya na to di mo kaon whole day, even 2 days, no? Kanina ba nga 1 meal ra para sa Ginoo to pray. Even si Jesus Christ mga igsoon gi-encourage ta niya nga pag-fasting. Sama sa nahitabo kato bitaw together with his disciples, kato bitaw ang mga disciples nagampo og nayawaan, demon possessed, and then wa mo gawas ang demonyo, and then ingon sila magtutudlo nganong wa may ning gawas ni tubag si Jesus Christ. Mao ni kaning matang sa sitwasyon, scenario, kaning matang sa demonyo, or ingani ba nga kuan enkwentro kinahanglan ning pagpuasa, no? Ingon si Jesus Christ mismo pagpuasa. So akong nabantayan mga igsoon, ako atong pamalandungan ng mensahe sa Ginoo, meaning naay mga sitwasyon o senaryo nga dili siya mausab sa simpleng pag-ampo lang kung dili ubanan jud siya puasa. So gamit di ay biblikal ang pagpuasa. Even si Jesus Christ nagpuasa 40 days and 40 days. Di lang daw sundon siya, no? Depende kung sa i-lead ni Lord nimo igsoon, no? Ako lang sa usa ka kananan, start lang usa ka kananan, mag-one-on-one ta ni Lord. Kumusta man ka igsoon sa wala pa ning quarantine, nag-struggle ba ka, na ba kay problema, na ba'y mga nag-seek ba kag solution, nag-seek ba kag peace kay galibo kay mga una this quarantine season, karon nga quarantine perfect moment ni nga muhatag ka sa Ginoo sa usa ka kananan. Then mag-pray lang ka, mag-worship ni Lord, imong spend nga time ni Lord mga igsoon sa usa ka kananan. That moment na i-reveal si Lord right direction, na i-reveal si Lord kung unsay angay namang buhaton. Sama sa may tabo ni Paul mga igsoon, sa dang nagpuasa siya mga igsoon 3 days, mao na to gitudloan siya sa Ginoo ug unsay angay niyang buhaton, kung unsa nga dalan nga angay niyang laktan. Kay si Paul ato nga tayma mga igsoon, kay naglakaw pa man supak sa kabutuon sa Ginoo, kay siya salbahis man, no? So after ato nga 3 days fasting ni Paul mga igsoon, sa quarantine siya, mao na to nagsugod na siya, subay na kay bawo na siya sa dalan nga angay niyang pagalaktan. And in that moment dito siya nagsugod na, bold kay nga muwali musangyaw sa mayong balita. So na, no? Karon mga igsoon, mga tana ko, unsa may message ni Lord nimo this quarantine? Gusto ba si Lord nga papastingon ka? Diba? Gusto ba si Lord nga atagan ka right direction? Or pareha ba kang Jonah? Gusto sa Ginoo nga magrepent ka kay naa kay gibuhat nga supak sa kabuton sa naigisugo si Lord nimo, I mean kanang wala nimo buhata, perfect moment niyo nimo balikon, magrepent ka. Amen. Mga igsoon na gitugot nga this quarantine season, relax ata. Kaning pandemic mga igsoon nga to na sinati karon, dili ni siya ordinaryo nga kaso. Ever since mga igsoon nga nakakaton ko ubuot mga igsoon ning mata ko, wala pa ko kasuway og ingani nga pangitabo. Grabe, no? So siguro dili lang ampo ang gikinahanglan ni ubanan sa siguro puasa mga igsoon. Sama sa nahitabo ni Paul mga igsoon, mo na gitudloan siya sa pagpuasa. Karon gipanik bayang naglita ni hit nagsaang uban gasalig na lang og hinabang, no? Why not nga suwayan na to bisag 1 meal lang para sa kamayan sa Ginoo mga igsoon, and pray. Amen. So mao ni mga igsoon akong gusto pamalandungan ning nato ning tagnas kabuntagon nga atong response ba. Once again, unsa kay rason na nung extend ni Lord ang quarantine? Imbis humanon ta, maybe napay gusto si Lord nga ipabuhat nimo
maybe napay gusto si Lord nga makita nga i-respond nato niya. What if siguro gusto si Lord nga magpuasa sa ta 1 meal lang, amen, and then that moment i-reveal ni Lord ang unsa man ang iyang ipabuhat nato. And then muna bantayan mo gud magsud karon uso ang food trip. Dili na ko na pasensya lang, siguro ang uban da naghimo ng biko, bunbon, bingka, unsa pa diha, no? Mayo man na, no? Pero ato sa busgo na itong espiritu. At the end of the day, mo ni matubang ni Lord mga igsoon. Amen? So, atong paningkamutan this quarantine season, atong bubuhat tag mga butang na kana bitong makapaduol nato sa Ginoo mga igsoon. Bubuhat tag butang nga makapasidungog sa ngalan sa Ginoo. Amen? Once again, nay mensahe ang Ginoo, meaning quarantine. So, matapos na ka nato mga igsoon. So, unsa man ni kamulay pagsabot ni Lord, dili ni aksidente panasya mensahe kada usa nato. Amen. Si Lord naglambing lang, wake up call sa ni siya sa matag-usa nato mga igsoon. Amen. Sumoro ni akong pagdasing tagnas kabuntagon. Stay blessed, stay healthy, no, and then continue to follow the rules and the ordinances of our government, no, di ta mosupak. And then continue to praise God, serve Him, and be grateful for Him in the midst of this crisis. Still ato siyang daigon. Amen. Once again, unos ra ni. Walay unos nga di mulurang. Sama sa nahitabo ni Noe, grabe ang baha, but diha joy bangaw mitunga, no? So mulurang ra ni mga igsoon. Amen. So ang tulang baton response ta. Unsa mo respond ta ni Lord? Unsa man iyang message nato, unsa man iyang ipabuhat nato mga igsoon. Amen. Once again, God bless us all. To God be the glory.